Ning bagong sistema sa edukasyon nga modular learning susihon ta ang sakripisyo sa mga magtutudlo ug mga ginikanan lakip na ang sitwasyon sa mga tinun-ang nahabilin sa ilang mga panimay kay nanarbaho ang mga ginikanan. Kini ang GMA Regional TV Presents ni Luan May Rondina. Bisan kon adlawng Domingo, gipaningkamutan ni Teacher Lynn Mosqueda nga personal nga matunol ang baligduha ka semanang module sa 27 anyos nga inahan nga si Rizel Ibanez alang sa grade 4 student niining anak nga si Wenzel. Nabalaka si Teacher Lynn nga mauhi si Wenzel kun mupalta siya karong tuiga. Ang mama mismo niingon nga kanang ma'am paundangon ako kung anak kay mao akong babantayon sa akong anak kay ako na malay nagtrabaho. Kay napriso akong bana. Ako siya giingnan. Dili solusyon ang pagpaundang. Usa sa iya mga average student si Wenzel ug isip usa-usab ka inahan natandog siya sa sitwasyon ni Rizel. Kay lisad ko gusto what if time will come. O inganang scenario, then no teacher will take part sa akong anak. Sakit ko nun. Nagtrabaho sa housekeeping department sa PEZA si Rizel, busa tibok adlaw siyang wala sa balay aron unta makagiya sa iyang anak sa mga modules niini. Kuan, iguli na lang nako ma'am, ako ingnon nga, iguli na lang nako, magkuan ko niya assist. Deng kuan ba, wala man may overtime. 4. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang panimay ni Rizel sa Saak Uno Buaya ug kini ang among naabtan. Kay lagi wala ang mga ginikanan, ang mga bata nagduwa-duwa lang sa gawas. Wala jud, way makamukuan sad sa modular. Muna maglisod ko, mo bitan akong gikuan ngano nagkuha sad siyag modular ang inahan anak niya. Hinuon matod sa 9 anyos nga tinunan nga nakasugod naman siya og tubag sa iya mga modules. Gani gipakita pa niya namo ang iya mga modules apan miangkon siyang naglisod nga wala ang iyang inahan. Lisod na ang uban. Ana, kisa nagatudlo nimo ana? Silingan na mo. Ini igabot si mong mama, tudloan ka niya. Oh, Asa may sabot nimo si mong mama? tudulang daw ko niya, igabot niya. Ang sitwasyon ni Wenzel misalamin usab sa kahimtang sa uban pang mga bata sa mga pampublikong tunghaan ning pagpatuman karon sa modular learning. Tungod sa pandemya, nasakripisyo ang teacher-student interaction sa face-to-face learning. Ning mga kabag-uhang gipatuman nabalaka ang mga ginikanan sa makatunan sa ilang mga anak. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Luan May Rondina. Og kini ang akong short dokyo.